Good morning, guys! Michael, murag true bata, Relax kayo. Pagkuan pa man niya, pag baby sa Philippines, man, pang beach, man, nag-sit on the air, man. Ingkulo naman din na siya yung baby chair. Ang kuan niya sa una, kay di siya mo stay still. Di siya mo stay still. Pero padawal di, mami. Ako i-zoom in man. I think gana, kita siya nato ka na bitang sa park nga maglingkod-lingkod ta. Atong nabantayan no, mag-imitate siya na. Mag-imitate siya. Hi, Mikey! Say hi, mami. Say hi. So, mula ning pakanon sa mamon, guys, yung mana in a while, mo ato na mi sa hospital kay check up ni Michael kay sa iyang heart. Sa iyang heart kay katong sa mga kuan na mo nga returning viewers sa kay na mga pre-me ni si Michael. So mo na regularly na siya check up sa iyang heart. Wala may something bad pero wala lang para just to make sure lang. Ano man na diri sa America. Okay, so after ni mag-ilis sa Tanya, kuyugi mi sa kuan sa hospital. Ang tawag ana iya kanang sa doctor kay post-NICU clinic. Follow up gid na sila per me. Kana na sakto. You will see his pulmonologist sa NICU si Dr. Bush. Sige, we'll see you there, guys. Nag-ugum dad. A few moments later. Michael, nalamig sa iyang clinic. Again. Scare mommy. Scare mommy, Pika mo, mommy. You scared mo si mommy. Go, peekaboo, mommy. Peekaboo, mommy. Paya niya, lingawan niya eh. So namiron din sa kuan guys, kwaon pa niya ang vitals o unsa gay na babe? Weight, height, vitals, oxygen kuan, saturation. So, before siya i-adto sa to the echo. To the echo mo siya echo, TTE. Okay. So ingani gyud siya kakiat. Mas ang sa Pilipinas 2D raman diri kay mas high-tech na. 4D. TTE na. Trans-thoracic echogram. Dili na 2D. Okay. So, moto ito yung gingon ni Mami. Okay. Mas advanced na ang technology na dili na 2D. Ang challenge yun kay di siya magilak-hilak ko niya. Kaya mataas na sad ang heart rate. Ay. Wala, ginalingaw ni Namo siya. Boom! Pum. Kabalo na yung camera. Wala na dayon kay nagsigig ka cry. Careful, daddy. Okay, pauli na mi. Susura na naghilak-hilak. So galakaw-lakaw na din si Michael. Init naman yun. Managa-shorts lang si Michael. So maatong dito ang palit mig makaon. So si Daddy nagpalit sa among favorite nga food truck diri sa Mount Sinai. Ang Potato House. So sa car lang yung eat. Tag $10 ang ilahang baked potato with butter, nya kanang cheese and 5 toppings and sauce and pizza. Right, Mikey? Mikey. So nanami din ni guys, nagpalit mi aning potato. Favorite ni Namo. So kani $10 pesos, grabe ha kapunoy. Si Michael nag-eat si Michael, mami. Wow. So kuan ni siya guys, kaning patatas guys na baked potato niya, sagulan ni mga unsay mo ganahan ipabutang like
avocado, mixed pepper, and so ako beef chili, kay mami beef steak. Okay, sige, kaon sa si daddy. So mao ni ako guys ay beef chili, so i-mix ni nato ug tagong may avocado, may onion, so ano siya. Kaon na ta guys. Awas. Lambot lamian kay mian eh. Away hadad. So kay Michael kay butag avocado, ya potato, ni unsa pa. Wala sa ni kay. Di man siya ganahan og meat, iya mang iluwa. Iluwa niya. Paborito kay ni sa mong langga oy. Mami, kuan kay mami ba kay kung sa Cebu pa to after check up kay St. Martin man. Dinhi kay kani ato after check up. Few inches later. Hello Mike, abot na mi balay. Amo siyang gilisa na ni guys kay moadto mi og kuan kaning Astoria Park para paligoon siya sa sprinkler. Kay baka nga no Mike, kay 80 degrees man sa gawas, so mo na i-on nila ilang sprinklers. Clap ka? Ha? Wala ako guys, kuan ako shorts o kani. Okay, wato na mo si mami na wato na mi na while. Sus bagaan og buhok eh. Sige lang, pag uli sa Pilipinas kay magpatupi ko. Sige. Michael, 1, 2, 3, blast off! Flying kiss. Peekaboo. Ay, nakaikyas ang echo ganina. Wa mo echo. Let's go Mike, let's go to Astoria Park. So guys, abot na mi Astoria Park. Nagdami sa mga pagahe. Sige. Pero guys, dako kay parking slot di sa ilang libre na siya. Dili lang, maligo raman ta. Awang outfit sa mong bugoy. Maligo ni siya gon. Oh guys, ang mga tao kay bikini na tanan din ga pabuhat sa init. hoping na ay contribute. Hoping ga on lagi ang sprinkler ron. Unta. So guys, anami din epic fail. Wala pag-i-on nila ang sprinkler. At lang ta sa playground ba? Or ganahan ka dito na maglatag-latag. Pwede saan maglatag ta. Sige. Let's go Mike. Come here daddy, hold daddy's hand. Okay, let's go. Wow! So, nagyapon mi dinhi na lang balik guys. Wow! Sunburn magid si Michael Bibo. So saya nga wala pa na open ang kuan kanang sprinkler. Michael, catch the bubbles! Nindot di kayo di guys as in gabi ka nindot. Wow! Sarap ng buhay! Daghang tao nga din. Naiiro. High five. Yay! Nakakuha siya balloon sa gender reveal. It's a boy! Naglatag-latag kami diri. So hello guys, naabot namin sa balay. Actually, gikan na mo siya gipaliguan, no? Oh? Yeah, kuya kay lingkod-lingkod na siyang ko, ano? Lingkuganan. So, mo to guys na dismaya ganina. Actually, daghan kay tao dismaya kay pagkato na mo sa sprinkler, wala nila gi-on di ay ang sprinklers. Nga supposedly 80 degrees Fahrenheit din ni kay mag-on na sila sa sprinkler. So karon na-confirm na mo nga summer din na sila ting on good no basta sa kuan katong sprinkler di ba kami? Okay? So sige guys, ano na mo itapos sa mong vlog. Daghang kay salamat sa pagtan-aw and we'll see you again on our next one. Say bye bye. Say bye bye.